Abi na kog 10 rounds, 1 rounds man lagi gitulugan pa jud ko nimo. Mangusaw man mga maura man ako makaya mang. Saba diha, weak jud kay ka. Nara, itulon ako kay para I love you. Time pa, lain man lagi niglami. Spare na nino. Sa expired mang. Bagura mo ko nagikaon. Lain kay ni glasa. Kana. Kana na. Da lami. Kana na ha. Kana lamuna. Mang, saan naman po di ka mang? But ni mo iwa ko sabot. Kalit sa makakasuko diya mang gilaagan ni tika dali no. Wala ka kay numdum og say sala nimo gabi eh. Kung saan di sala na ko gabi mang. Abi na kog 10 rounds, 1 rounds man lagi gitulugan pa jud ko nimo. Mangusaw man mga maura man ako makaya mang. Saba diha, weak jud kay ka. Alangan man og pugso nimo mang. Maura may makaya sa tao mang. Sunod ha, ay kuan na. Mo na ron, magluloon na po ka. Init na po kay kagulo. May pag-ipaipit ni mo na sa sira, pakaon sa pato. Grabe po ka makaistorya mang. Mura pa rin mo nagwala panghimuslan. Diha nakakainit kaya kung ulo gusto ko magpabugnaw. Asa naman po ka mang? Saan di gusto nimo? Gusto kong bugnaw. Bugnaw rin mong gusto. Sige, diri ara ka, palitan ti ka. Mang, nana ko mang. Maayo na, abot na ka. Asa kong ice cream? Imong ice cream mang? Nara, itulon ako kay para I love you. Ice cream man akong gisugo ni mo, di man kornito. Mang, ang ice cream mo kang kornito mang, parehas naman na. Ah, bahala ka. Ice cream akong gusto, di kornito. Ice cream niya po ni mang, parehas naman na sila. Ice cream gisulod sa balunan, dili sa papel. Kuha na lang ko ni mang, sige na ba? Dili ko, bahala ka diya. Kuha na ni ba? Mangu, kuha na niyo. Ano ba? Idyo ka madawat. Dili lagi ko. Sige, ako'y kaunan eh. Kana. Bantay ka ha? Ayaw pagmahay. Kanong magmahay man ko. Lami kayo. Yummy. Idyo ka. Lami kayo. Ambi na lang nabi. Ambi na. Yung ka, dili ka mukaon. Gigutom ko, init akong ulo. Alawara. Libog jugay ka. Time pa, lain man lagi niglami. Spare na nino. Sa expired mang. Bagura mo ko nagikaon. Bag-o sa mong dagway, tanawa ni o. Ice cream ang yapon na mang. Naon sa day ka. Imbes mo bugnaw akong ulo, ipasapot tinon kong samot. Palitan na ganit ka. Magsuko-suko pa jud ka. Naon sa day ka. Lain kay ni glasa. Kana. Kana na. Da lami. Kana na ha. Kana lamuna. Unya, lami. Expired ko di ay.